Okay, mayong adlaw mga tanan. Ini po sa Apang Lunano no. Padung ta manginhas diri sa unasan sa Katagbakan, Loon Bohol. Kaya anita magsubay-subay sa kilid-kilid sa among hunasan no. Ani ta gatubang ta sa hunasan. Okay, magisunan. Manguha ta og masud-an rong paniud to. Okay, hinahinay tag kayo diri, sang kayo diri. Out sa mga kanhing amiga si Ugoy. Ya si Ugoy ari. Si. Pila buyong dai. Kaduha ng vlog buyong han eh. Saring buyong. Hello, hi. Vlog tanan. Dia. Hello. Ya ko mga kanhing classmate. Ya po si Juan. Gloria dia ba? Ay bus over ni. Kanan po. Ang galing genjar mo. Ya, magkataob na din eh. Papataob, kamangan pata. Ano pala? Man minum. Ole. Saging. Ay. Saging ni ka ano kan? Ako, manong gusto ko. Di man diet mo ko yun kay kuan ka na diabetes. Kalau mo talingan hitag dagat. Okay, size. Tingnan atin ano ya. Semua disuwati diri. Ayan kuha guys. Ayo Ugoy. Ang tang niduklukan guys. Daghan magpahasa si Ugoy sa. Daghan magpahasa si Juan. Sa kabuok nga kanang ito guys og ganing ito guys. Kanang ito guys. Nalikod guys. Santo kanang likod guys. Makasih guys. Likod guys. Ya guys, daghan guys. Napay sili guys. Mga guys. Mga guys. Okay, napay uyok. Di siya makuha kan? Di mo dapat kuha og padya goy. Di. Wa, og kaon mi daan. Asa dapat mo kuha? Aning ugal kay og Ito guys. ato dito. Balik ang malagya. Udah ke unod. Okay, time sa guys. Ato sa ko guys ha. Biyaan sa muli guys. Kay maginahinay po pang mag ako kaya na ako masudan paniud to guys. Okay, direta. Na ako ang partner gauna. Mingaw ang dagat no ay nanginhas kayo. Kasin ugma kay Domingo. Sabado nga ron. Marso 8. Sa bulan sa Marso atron ko. Okay dire. Okay. Magdaghan akong nakuha sa pila lang ka minutos pa. Pero dugangan pa nako ni ari dire. Kita sa ta dungo-dungo sa ta. Kung sa itong mahimo aning nabay dira. Mo ni. So okay. Gamay ni pero napi unod gamay. Igo po di sa iyang lawas no. Gamay pog sulod pero naapoy sulod. Di kayo wala gyud. Kinapoy dagko sulod depende ba mo na ba o kanang sa kanang sa may nga na kanang dagko nga sudanan daghan pog sulod o gamay nga sudanan gamay pog sulod di ba? Mao na sila ani nga sitwasyon okay diyan na. Ako ni isod o hindi madugay mo uli na tagay daghan naman Yan morot nako namo tong mga ono ko niyong kauban ani nga tagaw manig suwaki bitaw ako lagi hilig ani suwaki no sa amo sila murag tapulan magbukbuak pero hinaa manghigop lang wana hinaa na o kanang gikuha na unod lang lunlon ba di na bakon una ila maling taong wamana dug binato pinubri ay lang gusto taw binali ba kaya ita ono yung munasa no na dia ono yuta sa muang walay kita dire sandingan diha okay magigsonan dito sa Pikas po mo to Katagbakan na to dito na to sa Anggangan. Okay mo ni ang tuyom. Pwede pulikan on ang tuyom pero may gagmay ang tuyom dire no di gyud sa laod ng dagko nga makaon no. Si Jok
kailan mo na si Jok. Okay, tuyom si Jok mayaw yung nagtumbin yung mawari mo diri o kasang dagata makita mo na kay siguro yung di mo matunok. Okay, magigsuna no unay kwan diri mga nabutang sa unasan apo yung starfish kana pwede nyo nagpaduwag bata. Okay, magisunan hinahinay ta diri. Okay, ngani lang magkuhag suwaki no mutabon bisag mutabon dako nagunod pero maglutaw wala na kana mutago ba kana dako nagunod tago sa lusay na ilang kuan diri mao na ilahang style sa mga ono pagpuyo sa ano ilang Pinoyanan ba mga suwaki magtago kung paya-paya magtago sila muna dagko unod na sila basta magtago mula pag unod. Okay, arita pahuwayan sa takay padung na ta muli no kay gutom na alas 10 naman ngayon. Okay, kay sonan daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog. Kung hinaot ko nga di mo sawa o pulan sa yung nani natong content basta lang nala ko ipakita ninyo magigsunan unsay kinabuhi na mo diring pinobre sa among probinsya sa Bohol. Okay, magigsunan mao ni mong sudan dere o kay sudan way problema so dili po pwedeng permanentihon kay pulaan po ta no pero hidlawon minahin na tagay dere uli na ta kaya ni ang na akong partner no siya na po inidala kay bugat-bugat pabaya na to magilis-ilis lang ni kay nilaging labing ta. Okay, arita mo ni dalan-dalan badong pa sa among paulian kay mo na diri nadungguan na mo na sa kailaw mong dungguan lapyahan naging lapyahan sa among kadagatan diri sa Ubayon Luon Bohol. Okay, ato testingan og nabay unod no mo to sa kung gingon nagamay ng sudanan gamay sulod dakog sudanan dakog sulod mo na diri mo na kuan sa aning nanapa kaning suwakia o kan ununa day. Okay, dili ta nagkunod po day napod igo po sudan di po ningog magmahay ta sa atong pag-adto no kay napoy di ay maginansya sa ato ang hinaguan didto dapita. Kaya ito testing lang na panay kanon sa balay na ta magtiwas ani magigsunan ko. Okay, hinahinay tag uli ron. Okay, ito na ta di madugay mabutan ta sa atong balay ug maniudto na ta sa atong kuha na suwaki ug paya-paya. Okay, sige ito na taron ito na panghipuso no nila po itong kinaso na ito ning tuwao no tanga kamunggay makasabaw po ta pang prevent sa guiter ba lisod ring guiter no lilo na mo ipili mahimong mutakbo sa laki ug babae. Okay, kasi kay di kahingan ginaso ka moto kung kuha hindi ta kini moto ito kana may mong didto miya nang nay atong ginalantawan bitaw kana diha dapita didto migikan diha ug ari ta padung sa mao ni among kuha gibutang sana mo kay ni pahuway sa mi kadali kay medyo landong diri diri ta kini mao na diha migikan. Okay, pa dulong diri paikot pa